Hello guys, good morning. Welcome back to Kun Ako Ang Pasultihon for today's episode. April 30, 2025 o Merkulis karon guys, no? It's the last day of the month. So, baka sa buwan guys, no? Magmayo na o pila na lang po kaadlaw election na. I'm sure ang uban diyan excited na para sa alindahaw, which is normal in the Philippines. Anyway, ang inyong madunggan karon guys, kaagi ni Mia no, na problema siya guys sa iyang bana nga subrakat apulan, bilasa, palautot, tanang apan guys, na nahantod nga niabot sa point nga iya nalinggi kaulaw no og iya nang gilimod nga iya ning bana. Well, atong siron guys no, kunong niabot man sa point guys nga iya nang gilimod ang iyang asawa mo ni guys. Kay grabe na yung kawawa iyang gibati guys, no, hindi na siya kagwanta. So nindot ni siya nga istorya guys no, kay natay makatunan ani nga mga pagtulon leksyon guys. Kinahanglan yun ang proper hygiene. So dili ta magdangan ato ng paminawon ang iyang istorya. Bisag unsaon naagay tawo nga tapulan kaayo o kini ra bang tawo nga tapulan basta motapol na bisan ang pagpangihi agwantahon kay tapulan man nga mobangon. Kini akong bana murag usa ni sa listahan ang mga tapulan. Ug kun nganong na problema ko ani niya ingon man gud ini ang mga panghitabo. Oh, Mickey, you're so fine, you know my man and hello man and Mickey. Hey Mickey. Hey Mickey. Hey Mickey, you're so fine. Mickey. Hey. Ay, di pa lagi dugay to niyo. Nagsag-ukos kanta pero mo kasag-o. Ngano di ay? Sayo di kinauli ron. Unsay sayo, oy? Mo magiding urasa kunting uli. Oy, ansa man nakahikay na ka, nakaluto na kag sudan, nakalungag na ka? Ay, nagpalit ako puso day. Nya, hapit sa kong lutong daan. Lutong daan na sad? Wadyo ka pulian ang luto sa atong silingan to ni, ha? Halo, iwa mo ka magluto dag ato. Uy, bisag itlog na lang unta to. Ay, unsa man gaway? Magkasib no taan ang lutong daan. Kaya ano, una, di na ta maghago. Di ta magpalit og lamas. Di na ta maghago pagluto. O, wa na, diretso kaon. Tapulan na, gini mong tawhan na ko, naunsa ka man in town, eh. Ang baboy nalaw ka na. Man na ay, mas mapaspo pa ko kaysa ng babuya. Oh, antay bitaw ba patilaw, ha? Unsay sudan na imong gipalit? Buwat? Pwede oy, buwan ko taon. Manok ang kadiritas. Nanimaho mo na buwat. Ha? Uy, inak! Imo mo na ng tiilan, limaho! Saan mo na tiilan, pwede, ay! Mas buwan pa magbaho ang imong tiil kaysa buwan ka baligyang rani. Maghimasa dito, kakidort, di ba? Oy, Prito ni! Uy, Prito! Ha? Is that you? It's me. Is you are? Bagat sa ito eh. Huwag dinigyan po ka po sa breda. Murag ang imo na magnangoy na usab eh. Oh, ano, gwapo sa motor na. Ay, pare, ay kung imo ang bakakon. Tol, pre. May kita tara. Ano man, pre? Huwag matutos bay. Kamu sa Maribia? Ano man, pre? Oh, limot ang birtin ako. Maot, spitin mo ibin ako. Din mo, ugmas. Ay, sos, oy, naunsaw ang kataon eh. Sa gode, dili ba? Bimri uno itong birthday naman. Sa ako itong kaluhay, taka mo lang. Ah, bakit, Orte? Yan sa may rosa batos inyo ba, pre? Ay lang, badaan lang ninyo ha. Ilang kay sayo kay magluto ko tana. Basta yung pas mo yung sayo mo rito. Pero para pag siguro nga di mo pas mo, kaul mo na sa inyo. Bungot ito. Ito ko. Asa ta, dong to ne? At total sa ilang pare, Madi, nangimitan sa siyang birthday karon. Kita mi gapon. Ah, mo ba? Oo nga pag-ilis na dito. At ito man ito sila ha. Ah, to'y paniud to di ang hikay. Di panihapon. Panihapon bot. Pero mas may nang makasayo tagad to para malibritas paniud to. Mag-ilis na. Tanadong. Huy, mapabalik ka maligo. Ito, nangilam mo usra ko doy. Sana to? Oh, mapabalik ka mag-ilis. Ay sus, dili ang sanina ang ilang tanaw na ako eh. Ang akong naong. Pag-ilis dito, hindi ka man, di mo ka mauwan na magisulob nga. Mo man nagisulob ni mo ganina pag lawgs baboy. Bawa di sila, wapan. Bisa na, pag-ilis dito. Akin din nalangon. O kung di ka mag-ilis, di ko mo adto. Pag-ilis dito. Pagkakidor pa uy.
Grabe gid kay katapulan ning akong bana, ingon ani ka way buot, way pakialam siyang kaugalingon. Akong andaman og sinina laing gyud sulubon. Matay magkasabot pa ko aning tawhana. Unya. Oy, pre, dali, sud mo rin. Sayuha sa ninyo, oy. Kadlaw ta mo ni Arebra, mas sayo yun, bina. Arba malapa ang baboy taon. Okay, pre. Magbuhat lang may kanusa na maluto. Mangulit na lang sa oy. Ginan betang sayo kay ta. Ay, wato lang natukod. Niyan ko ta. Kining pre, kining. Magbuhat lang may maluto na pre, ha? Way problema, pre. Sige, maghuwat na. Sige, huwat. Lingkod, pre. Dami braha niya. Tungkit sa mo. O, di ba? Solitaryo mo niya. Ay, kami. Sige, huwat lang mo, ha? Kay, wapam sa taon, maabot ang mga ihaw taon. Iha lang mo, pre. Wapa, gutom na mo, wapa. Ay, nga ano may salbaro, pre. Ya, paresan og balikot sa. Mao ba? Sige. Pagbara lang mo niya. Sige, ganahan din mo. Naman, tungkit mo sikit sa unsa pa na niya. Unswa? Hawat lang yun mo, pre, ha? Sa ako nang ingon, wapa, maabot ang mga ihaw taon. Nya, di alam sa mo, pre. Sige, pre. Ida biya ni pakauwa man ang taong ka oy. Uwa, good. Mangulit sa tana. Kauwa aning maghuwat ka sa maluto ilang sudan oy. Uwa, boy. Makakaunag itaron. Kaklaro, ana, oh. Ako'y baboy nga paunon. So, klaro na naagisudan. Bila kitang pas mo ron. Sure ta di ka mapas mo ha, sure ka. Salbaro balikot sa regi bangil ato sa tuntiyan. Nya bitaw mapas mo. Uy. Usa. Hey, Ngano man ron? Nasaba pre! ba sila? Ngano na, pre? Ngano man ron? Uy, naunsa man ron? Uy, nakabuhi ko ng baboy. Bungot sa itoy. Ha? Nakabuhi ko ng baboy. Hala, wa na pas mo kita ani konyo kakidor ani kita buah. Ay, kabuhi ba mo? Dagko kay migsingot nga nagpaabot ka maluto ang sudan, nadakpan magituod ang baboy pero ang problema na pud kay wa pa ang mangingihaw, naabot tuod nagkuyog og ang kusinero pulo sa mga hubog. As ka paita lagi. Buni, nangulit namang ubang mga bisita oy. Murag kita naman lay milahutay paabot. Kanina pa man tag alaunas udto, alas 8 naman lang mangulit na lang kata. Ay, naunsa man ka, uy. Hapit na maluto. Gamay na lang. Ay, no. Misinyas ng kusinero. Okay na ko, no? Kakaon na tayo. Hoy, kaya ka man diyang nangutot ka man. Ay, ibawag ng isang pulosan lang ni hangin na soda kong tiyan. Sabi ay, Hoy, pre, napaday mo taon niya, pre, ha? Napaday mo, abi, kung nunguliin na mo, parehas o bisita ba? Di sa ningan anak kabastos, pre, oy. Mamiya na lang, huwag po pananghid. At to sila, waman to yung mga grado, pre. Waman to yung GMRC, Good Manners and Right Conduct. bitaw pre. Tao ba? Sige. Ako bitaw na lain ko ato nila taon ng huli taon sila pero believe you ko yun taas sa yung lahot tayo pero sige lang pa luto naman magsukan ko kanyo ta sige pakal mo Diya pa sudan mari pre. Diya pa linatan. Daghanan ng sudan, pre, oy. pakal mo maayo diha pakal mo pamawi mo kanina baya mo gahawa taon o saon nga hubog mo kusinero kaoy mare kung nagtimi-timi mga kaon diha pre mare kaon diha maayo Diya pa sudan mari. Pre. Sila pangutot. Diya pa sudan Ay, lamiyat yung sudan, pre, oy. Ang kanahan ay may Ay, pakaluto lang. maayo ginamluto ako kusinero pre pero buyag lang di lang no Sige Kaon mo pre, yun, pre. Kay murag hangin naman ang kitingali sudan ang imuntian kay lungaw man gyud. yung mabitaw mariwa Kabantay di ay uy. Kauwaw ani karon lang ikan tunyuha ka. Pre, og nga, buntag ba, makipulong-pulong, tas kapitan, ha? Si kapitan ba, makipulong-pulong din, sa mga taga lumulupyo din, muhatag siya gamayng seminar sa peace and order na to din, Kay murag, dagha naman tayong krimen sa drug case din sa atong barangay. Mutong nga ta, pre, ha? Tungal ka, pre. Tunga sa gyud mari tunga ha kay unsa mutunga man sad ko. Ay o mari ay, mutong ako. Sugan na ako, eh. Supling, pre! Salamat, pre, ha? Supling. Sugan ako, eh. O sa ikasulti mo sundan mo, pre! Kuan, pre, kining... Okay, pre. Mani pa shoot ang paruson giti karon. Okay. Pwede na ko laguta sa kumbana nga pataka lang pangutot way preno-preno. Unya mura ra bagwa asa ganahan na lagi. Mo to nga pag-abot na mo agi away na kog maayo uy. Unsa man gaway?
Natural tao nga mangutot, normal na. Normal lagi, pero kanang mapataka lang kagpabuhagay ang imong utot. Di na normal, abnormal na na. Normal. Nga po ganin mo, di kakwartang doktor ng imong punggan. Sa man Ilaw daw niya ay, pag-uwaw gibuot nimo, pakauwaw ka lang. Sunod ha, sunod. Padungkay niya kung mangutot kas mga daghang tao ha. Ang ako Kay biyaan ba? ta ka. Ako niya, may tawag ang butang gid mo. Di ta ka ang kunong ako kang bana oy. Makastress kay na akong bana kay murag ako'y mauwaw. Siya murag nagyugwa. Murag bay paki bisag kinsa lang na siya atubangan. Unya sa dihang niadto mis among doktor ang iyang klinik naa sa ibabaw kay sa building kay naa man nahimutang sa 28th floor. Didto mi sakay mig elevator. Unya. Sa nin namitangan sa ilang mitinganan, oy. Propiso na mo. Kuwang piti lang ito, eh. Ano sa kang mas taas ng mitinganan, oy. Maguba ng elevator na. Sao na lang. Sige tabi, uy, hilom-hilom, sabak kay kadiya na mga tao, sabak. Di ba nga ako ba, kung magguba ng elevator. Ay, gracias. Ala, nasa nangutot na siyang animal. Mga kauban na mo sa elevator, nag-iayag sa pong silang ilong, nag-face mask. Kag maguba na, no? Ya, tanggong ta din eh. Sao naman lang tao na, eh. Bawa. Kuyaw, magputol ang kable ba? Nasa Diyos ba na sa animal? Ay, salamat. Ayan na kita. Ako yun na! Papagi ako! Uy, Hinay mo. Doon panik. Ano ko na sa kong istorya, oy. Hindi na sila mahadlok sa imong istorya. Nalipungon na sa imong utot. Uy, ano sila? Dili sila mutot. So, abnormal sila dito sa Hilom kautot. di, hilom, mapakauwaw ka lang. Ikaw sa sapong sa kasi mong face mask. Ang, mulusot mang gihapon ng bahok. Hanggaw ba ni mo, oy? So, hanggaw. Eh, mo, dahil nagban na, ma'am. Ambot, oy, kinsa na ako makailala niya, ma'am. Hapit kina ko bugnoa akong bana tungod sa kong kalagot. Unya sa dihang mitambong namin sa giingong seminar, nakigpulong na ang kapitan. Day, usa man ang seminara eh. Ambot, uy! Wapalagis pare madi, ugmari presi. Padayo ka sa ngarero. Ambot! Sapot, pangga na pag-isapot. Day. Mangutot gani karon biyaan tagid katiman ina ha. Yan ang school kapitan, day. Yan ako, day. Yan ako, kapitan, day. Maing adlaw ka na itong tanan. Maing adlaw ka, maing adlaw. Salamat nga niya good mo. Hindi mo tingog mga kapitan. Karon, mao nga tuwang fire prevention na. Busa sa atong tumong, karon mao ang paglikay sa mga sunog na may tagbo. Ug ato ka ng malikayan, pinagi sa atong pagpagabana. Diba? Pagbabinandayon. Ug niya karon uban kanato ang mga pipila ka mga kadagpuan sa mga kabubiruhan. Aron paghatag og pamaagi, kung unsaon nato paglikay ang mga sunog. Kini sila sama usab sa mga pulis, mga sundao, nga gila na to nga mga bayani sa atong nasod. Nga angay na tong pasidunggan, nga unta sama sa atong pasidungog sa atong mga bayani kaniadto. Sama ni Dr. Jose Rizal. Ay, naong sa kumbana, mura ka utot na sad. Kinsa man si Dr. Jose Rizal? Unsa man si Jose Rizal? Si Antonio. Kinsa man si Antonio? Ako nang bana! Usap kagang eh. Unsa man na si Antonio? Palautot! Sure, as in sure, kapitan. Hilom mo rin, hilom mo rin. Kaya nga no, dili ka palautot. Sabi na ingunin mo. Awa, tanawa. Unsa man to? Fire alarm to! Utot to ni Antonio, utot! Day! Tungod sa kong kalagot, wag gid ako mapugnya akong kaugalingon nga nisyagit gid ko. Nisyagit ko nga ako tong bana mo'y nangutot. Pero tinsukuha sa kong bana, hangtod nga nag-away gid mig maayo, hangtod karon wa mi magtingog og wa gid mi maayong buot. Og wa na sad ko magkuyog-kuyog niya kay mauwaw man ko. Mao na akong problema, unsahon ko niya akong bana, unsa akong buhaton para mabut-an ni siya? Mauwaw man gud ko. Uy, unsa man og kamo ang pasaltihon? Mia. Kadlaw. Si Inday Mia, Trepres. Singan? Mia. Mia. O, kini iyang Mia, si Inday Mia, Trepres. Oo. Butan niya, kuan. Pero ang iyang diferensya, iyang bana, Ano man? pala utot kaya, Trepres. Yung Ha? pako, kaya utot. Laina na ba utot. Lima kasakay ko sila elevator, Trepres. Naglumbag paggawa sa buto. Bahuday. Na may utot nga. Kusog, mutingog, pero way baho. Oh, mauna iyang asawa, ay ang bana, kusog, hinay mo tingog, purting bawa. Oh, mo na. Oh. Tab, linubaan na ito sa ungan. Istorya pa siya na istorya. Ay, partis ugo.
Nya lumbang mga tao ita. Lumbang mga tao panagan hadlok to sa ko istorya. Hadlok sa mo istorya nga kakuyapon sila to si mga utot. Dahil siya di na yung gutot. Siya, mahibawaan sa mga asawa siya. Ijay nang utot. Mura na hibawan niya Hala, daan. kalay. Ang baho sa utot siya. Kiba sa baho, no? Pastilan. Nga karon, dito, atubang sila sa barangay. Kitsaw na yun. Ngutot, bitaw yung banab. Bahuan. Bahuan, kitsaw na. Akong banab, pala utot. Hala, Nawagal. Day, marang nawagal. lain ka din nun paminahon ka naman ito. Lagi, lain gyud. Ang sayang pakuntaan na lang. Tungod sa akong kalagot, wag yun ako mapug niya akong kaglingon misyagit, yung ko nga, ako tong bana mo yung utot. Purti sa kuha sa kong bana. Hangtod karon nag-away yun sila. Huwag silang maguli. Sana magbuwag lang tungod sa utot. Magbuwag yun din sila tungod sa utot. Paliw, tambagi ko. Asa ko kakitag bana nga dili pala utot. Babi na. Babe, kunoy niya babe. Unsa yung basa, para nako, di ko nakapugngan natin, Bryce. Dili, oy, di na di mo kapugan ang kuhan, oy. Di na makapugngan utot. Bisag unsa. Pero lain lang yung kay paminahon. Lain to yun, lihat. lain Pero yun. natural man gida. No, natural na sa tao, oy. Kasagaran nga nung moingon tanga ka na kanisa ako lang observer ka nang ingon gusto kayong utot mo display kayo ka nang wa siya baho. Tungod kay murag Hangin. hangin na open makasiging ka Oo. nakapagawas well as katong murag natago na stuck Nga, dili, nagdugay. pero baho, munang kinahanglan ka maatok CR. Kanang Oo. kuan sa tingali ate press kanang kada pa tingaling udor sa ingon ana kanang depende po tingali gulat sa imong gikaon. No, ba? Posible po tingali. Kanang kamatikod ko kung magsigid ganay kung kaon og kanang buwan o ginamos lahi yung baho. Oo. Baho, gina. Bisag ng kati, Bryce, baho yung utot. At ka nang ginangka, baho, bisan ka sa babae ka na mangihi ka. Mao ba? Oo, manimaho gina ang nangka. Sa mangihi ka. Bitaw. Time sa Saman. doon, wa ba kay si prato kong amigo, ako amigo ko leto sayo, maniar siya mo itsar siya usahay 6 times a day. Grabe? Unya gingnan siya sa kung usa sa amigo nga kana dili na man normal bay panalitag na kay ingon ana ba sila kay sakit kay ang normal duha nga Duha rin tustulo. isa. Ingon Isa, ana. duha. Ingon ko nga mao ba? Ingon ani sad nga pala utot ka basig ka nang dili po din siya normal. So ayi ko na pagpakikita og doktor Mia ba tong sender? So ayi ko nung pagpagkikita, pakonsulta sa doktor, wala ba na isa diferensya sa iyang intestine? Oo. Lain og baho kay sa ako sa nibawaan kung ang imong kunong pag-itsar, lain og odor, doon ako no diferensya ang imong colon, doon ako no symptoms sa colon cancer, Pero, ang color ug ang baho. Lagi tao nga, baho ang ginuguan, di ba? Kanang mo itsar na. No na, Jud. Ang ako po nibawaan natin, please, no? Kung ang usa ka tawo nga mo itsar sa kanang inon ta CR pananglitan kausa sa kaadlaw or kaduha, okay. Na uban nga usay duha ka adlaw dili ka pa ni R. Naa. Muna nga dili kayo madawat ang inon ta ang baho, ang smell sa iyang kuan. Mabitaw usahay ako everyday man hinoon pero mabitaw usahay nga kung anak ka na magdrama natin mga show at press nya uy maniar uy si kuan man uy ako sunod maniar tanaw na ko ang CR namo ko mga CR sa ate press and gawas bitaw nimo sa CR duol yun sa dining table kuan ka ana pero ta pagpanagana no Lain, Jud. Lain, uy, paminahon. una duol sa dining table ang CR imong design sa imong buy ate press layo yun sa kitchen ang imong kuan or Dili, duol, pero ang dili jud na makita sa mga tao Napay divider. Kay naa may ang among riff ba? Naaman gibutan dia sa dol sa pultahan sa CR, okay, pero oo. dili makita gyud. Di gyud ka makita nga sud ka dito ni gawas ana. ako bisan Pero na ay design sa Bible nga inigagi ni mas gawas makita ang CR. ay ini gagis gawas Inig ka nang abli ilang pultahan. Ya, nasa daan good mo agi ka. Na inana nga makita ang mao ba? Mao, Ang naay ako sa- design. Ang ako sa dito press kung mahimo ang CR dili jud duol kay sa dining table ug kung mahimo tada kung CR bisag kana agawas sa mong bike kay native man gud dili man gud concrete para sa inyo dag nga concrete native ra man mo. Kung mahimo ako tang i-separate sa bahay. So, pero anak ako ana na kun tuagod sa gawas ug mag-uwan init gabiin dako ana ba? Kuan ra man Nalayo kanang mula kang ramag ka ng mga 1 meter. Di ay. Oh, Okay ingon ra. ana
time sa kadit, ha? Kuari ka sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1, hangtod sa 2. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya, bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya, ilhon sa mga tao ug sa Dios. Ug mahinumduman ikaw tungod ni ini hangtod sa kahangturan. Ako nang gibasa, mamiya, kay pananglitan sa ako nang giingon, mura man kog manglitan magsakay ta og bus labi ng aircon. Magpanagan ta ang aircon kanya mo circular ba dayon ang baho. No good. Ang akong kwan, ma'am, kanang suway ko no pagpangutana sa mga doktor kung naa ba siya diferensya o unsay paagi wa bay advisean mo nga. Pero okay rin talibam ka ng utot nga permino na may ina tao nga panuhuton, di ba? Panuhuton ka. Pero kanang mo i-char nga matud pa nimo kaunom sa usa ka adlaw. Muna, ikuha na kayo, normal na tihali kayo na, ay, kaunom. Grabe, no? Doon na siya itong kauban din rin, no? Natuwa nila ka ni taon tulang kalibutan, di ko masulting kinsa, kanang, kuhaan sa kanang problema sa kanang magdrama, ta, diligod sa kaitsar, so, ikisunod, wag yun po kaitsar, ano ba? Ay, kuhaan. Hinay ang iyang tihaling, kuhaan ka ng, unsa nga, pero mukhaong kapayas. Kana makakuan man ang kapayas. Kani health tips sung ginatong gistoryahan at tipres. Naan sayo ba nga dili ka pa ni aircon dili ilang bahay. Kana nasa. Uli gyud dili ilang bahay. Murag lainan. Lainan. Ya kana sang mani alta tipres binag bisag ato ang bahay o bisag dili atong bahay labi na. Ya na sig panuktok. Murag pagpanagana ka. Pero katong nahitabo na ko gulyat ahi to. Ano man? Nagpaabot ko to. Ay to makautot. Nagpaabot ko. Lahi man. Unsa man? Nagkaihi. Sono ka dito naman no. Kana ko ang puzzle tihon. RMN. So ayan guys, nadungga na to no ang sulat tampo ni Mia karong adlaw guys. Nga grabe nga ba na guys, kasabot yun ko sa sitwasyon ni Mia guys, kay kung ako po sa sitwasyon ni Mia guys, mabot sa point nung ako po siyang ilimod no tungod sa iyang tapulan. Imagine gito ko siya katapulan guys, dili siya manghugas sa iyang tiil no. Gikan siya ng law ug baboy niya, manimahong tae. Unya dihay kas ano nga gi-invite sila sa birthday. Wagan siya nag-ilis. And then para kuno makasave puts paniod to sa yuhan yun nila guys no nga unta ang paon panihapon man. Nauwaw in taon si Mia guys kay unsaon nga nagpaabot in taon mo sa maluto ang baboy nga. Wa pa maday na ihaw. Ulan man dire ta. Wala. Ano na to? Ay, ba ko to? Dito po. And then, to di sa sitwasyon guys no nga nanakaislag elevator. Pero normal ra ang tao mangutot, pero mapugan manggud na siya. Di ba mapugan pa man ang utot guys no kaysa kalibangon o kaihion. Moro kapugong iyang bana guys no nakautot yun siya. Syempre elevator baya close space, way bintana, aircon, nang lisbaw yun ang baho. Grabe no. Bilang kay kauksan ng utot guys, kaduha pag yun. Sagi kaon sa iyang bana atong higayon ano tutot man to. Basi nang mahaw tug kalibre or balanghoy or saging. Ano gin mga lagot mo guys no makapautot-utot yun na siya. Naka-experience pa mo na guys mukha ano mga saging, balanghoy, kamote. Makautot-utot yun siya. Pero gorogi panuhot guro na iyang bana guys. Hantod no. Hantod nga wag yung agwanta si Mia guys no iya yung gisumbong kung kinsa ang nangutot iya panggi singgit tungod sa iyang kalagot guys, di ba? Siyempre luoy pod baya ang mga tao no nga nabahuan sa iyahang utot, pero normal ramang good na. Lagi normal pero makauuaw baya pod. Guys, kay kung kamo ang sa sitwasyon ni Mia, unsa may inyong buhaton sa iyang bana, ilimod ba pod ba ninyo? Biyaan kay hangtod karon no wa slight tingganay guys. O, sign na yun ninyo nga wanay maayo ang ilahang relasyon. Og wata kabalo no, si mo na hinungdan nga magkabuwag sila mo nang nangagi siya og
magtambag guys no diri sa drama. So ayan guys no, I hope nga lingaw mo ug naputay nakatunan nga mga lessons karong adlaw. Thank you so much.